Maila ang kahoy, pinaagi siyang bunga. Ang tanang matang gibuhat sa Dios, pag-ingon niya manaan ng binhi, ibabaw sa naong sa yuta, makaon o dili makaon. Maigson, namunga sila, mitubo og nagbunga, nga nagdalag bunga sa ilang panahon, kung unsa siya nga matang. Dili na ning kamot ang kahoy, nga mugawas ang iyang matang, kung dili, mao ginayang matang sumala sa plano sa Dios. Dili ang ulan, mo'y nakapagawas siyang matang, dili ang hangin, ug dili ang kainit sa adlaw, mo'y nakapagawas siyang matang, kung dili ang plano sa Dios. Kung unsa siyang matang, sa diyang gilitok sa Dios, mana ang tanang binhi, ibabaw sa naong sa yuta, makaon ug dili makaon. See? Ang matag-matang sa kahoy, dili makausab kung dili the law of creation, migawas sila sumala sa matang. Di si man tao. Maigsoon, ang Dios nagapanalangin. No, nagapanalangin sa tanang tao. Pinaagi sa mensahe sa panahon, miabot ang panalangin. Ug diha sa panalangin nga miabot sa panahon, walay laing mo receive niya na katuntag iya sa mensahe sa panahon. See? Praise the Lord. Mo na may nga dili nato mapaningkamutan. Doon na may mga tao nga naundang sa pagpangalagad, ang Biblia na iyon, ang mupadayon hangtod sa katapusan maluwas. Usa ka statement nga maugayoy mahitabo. Say nga no, tungod kay dunay order daan, nga ang Dios nakakita ng daan, nga ang pinili magmadaugon gayon, sumala sa iyang ipamulong. Nganong gitawag nga ang mupadayon mo'y maluwas? Because dili tanang galakbay kabahin sa kinabuhing dayon. Gamiton nga nila nato ng term nga ang mupadayon mo'y maluwas, meaning to say, adunay naglakbay nga dili tanan pareha. Dili pinili, dunay nangalagad, dunay midawat sa mensahe nga dili kabahin sa Dios. Maong hinungdan nga dili sila makapadayon hangtod sa dulo. Tungod kay ngano, dili sila kabahin ini. Mao na ang kanunay natong ginaampos Ginoo, Lord unta, tuguti ko nga makinabuhi nako imong pulong ug makita ka sa akong kinabuhi. Maigsoon sa imong kaugalingon, no horror. Kung ang imong kaugalingon always lang kang naguna-una sa mga material nga bagay, panginabuhi dili, desire mga young people mo graduate, etc. Apan wala gani kay bukat diha sa kinabuhi kang Kristo, pangutan na imo sarili kinsa ka.